Sas, tuga-tuga, way, ibuga! Pwede na mo balik og maday kay iman na magbayagan raba. Kasa may taon nila kawan taon. Mura magnangaungga ang ako mga duwirta sa akong buko-buko. Pero di ba ko tiguang, Sweet 81 pa ko. Sweet 81. Akong duawor si Paring Aler. Kaya kumusta na ka? Kaya giatake to Stevie to ni Agi Adlaw. Buhi pa ka tuhan na ron. Basta pagkawa, po angod ani mga tuhan na mamalit ng kahon. Di man sakto ang ilang gibayad na ako. Ingon, usa na kagatos kadahon. Una karon na kwinta na ko diato, mga 200 na. Una dire, mga usigatos. Basta pagkaway po angod, mga tuhan na manguhag dahon sa kong saging. Pre! Pre? Ikaw na, pre? Tila, buhi pa din ka, pre. Ay, ikaw. Masabang na mo, pre. Matagal mamatay. Pre, makaanak pa na mga kadaghan. Siguro kayo makuha. Ganun. Parihag nila ka, pre. Ako, pasila rin ang uso ko itong niaging adlaw po. Nabunalan noong ko na. Waga, pre. Atong nagisimana, nag-atake ko sa hubak, pre. Oh, kanil gamit man ko kato bitang gitawag og kape nga papatos kay pre ba. Kay nakaman na umod ba do og ko pre paghuman kog inom. Wa ko kapatos babayang gibayaran ko 150. Hindi ko nakikuti ay. Sama to dito, wala may CR dito ang parte atong gatuan ay. Naay CR usara sa kabuok niya. Dekan daw ay mauwaw ta niya. Dili kay ihiko na kay ko. Asam ta mag-CR ni? Dili kay basig madani igit ani. Usa ba mangihi ka na igit? Oh, pati binatong kaon-kaon dito sa kuan ba ya? Mao na. Sige mo kagpatambok ko, nambok na na ning apilo. Diet lang ko para di ba kaya ron daot ra. Kita dito mag-CR. Ay, sagod. Patay na may mga tiguang. Mga tiguang. Saan mo ito pag-agi? Pag-agi din sa bala. Sila kaya. Batami, mata ng paa, babae pre. Kung kita akong paa, babae pre, mga batanon pre, mutustig babayo ni ko ah. Ako gani, pre. Buslot pa mga pong dahon saging ani, pre. Uy, naami mga chicks, pre. Ayun, kanawa ng mga tiguang. Pag-agi ra. Ay, kanawa. Aday! Barang ako na itlog ah. Pastilan. Huwag mo pansin na to, pre. Wala ba? Gibasiya sa ito mga mga bata ba na to, pre. Sabi ba kabihada ba ya? Tuol tingin sila kita mugok ka mo, mugok ko nila. Sundon be. Oy guys! Oy, what I mean, oy! Pastilan na nago, man pre. Murag mangihiron, pre. Ini pre, buso na po ni pre. Murag gani habit na ko pre para balik ko sa awan. Pagkaroon niya pre, Ay, pre. Ayun. Tarawa, pre. Nagpaagas biya, pre. Ay, no. Tanaw, pre. Nilagsik bitaw. Balik ako mga tuhod din taon, pre. Anak ka, pre. Ikadambok ka. Labi baya o puso, pre. Agoy. Pasilan ni taon, pre. Aladay, ang mga tiguang manyakis! Ayay! Nasama ni mga tiguang. Sukol magbatanon. Aw, sukol di mo, ha? Be. Ha? Musukol dyan magbatanon. Wala na yun. Tanaw, ramit ka ng sambal na sa tuhod. Para worth it inyong tanatanaw. Ale. Ay, ayaw lang ka. Yati, mamili pa! Sige! Kuyawan ang tiguang ang mamili pa! Bantay, bitaw ka. 1 minute, 37 seconds later. Sas! Tuga-tuga, way, ibuga! Pwede na mo balik og maday kay iman na magbayagan raba. Sabi na ay! Tuga-tuga mo! Tuwa tayo mo ang kaupan na kinakuyapan! Kuyapan! Kamatyo nun na! Pre! Uy! Ang sa si Barry na pre! Pre! Pastilan, pre! Nausaman ka, pre! Uy, yatakim na si pre! Nuyahag, pre! Nihagan nagbabayad ko nga mga bigat la! Tawag ni pre! Baakon ko
ni, pre. Pre. Upong, pre. Okay na, pre. Okay na, pre. Okay na. Ako sa mga hitabuan yung anak na, pre. Asa mo, pre? Asa mo, pre? Isog ka, pre, ha. Umbura may gahi na to, pre. Ha? Mangulit ka, pre, oy. Mamatay ka, ani, pre.